Mga pangaliya, mga yamyam, mga ngulungihong nga among ipahinungod sa among mga igsuon nga OFW, among ipahinungod sa among mga igsuon nga domestic helper. Ang atong tubag, ayaw abusar, kay wala ka nakatabang sa akong paglarga. Sa among pag-impake, amo pod nga gibit-bit ang tumang kamingaw og kaguol, kay dili lalim malayo sa pamilya, maong ayaw migsayon-sayuna ang atong tubag. Ayaw abusar, kay wala ka nakatabang sa akong paglarga. Sa among paglarga, kakuyaw, kakulba o kahadlok ang among gidaladala, og nagkadiin-diin pagpangita og kwarta aron ra makalarga. Usahay wala pay higala og kapamilya nga mutabang sa imuha ang atong tubag. Ayaw abusar, kay wala ka nakatabang sa akong paglarga. Maunang hindi porket naka-abroad na, mapera na. Hirap at pasakit ang katumbas ng bawat sentimong kinikita. Kaya wag kang umasta kung manghingi ka, parang may ipinatago ka ang atong tubag. Ayaw abusar, kay wala ka nakatabang sa akong paglarga. Kapag nakapag-abroad, sasabihin nila na wow, siguro marami ka ng pera. Kapag sinabi mong wala, hindi sila maniniwala. Kapag lumapit sa'yo at hindi ka makatulong, ikaw pa ang masama. Ikaw na daw ang mayabang porket nakapag-abroad ka lang. Hindi nila alam, resibo na lang ang hawak mo at ang mga kamay mo ay punong-puno ng kalyo. Ang atong tubag, ayaw abusar, kay wala ka nakatabang sa akong paglarga. Usahay, imo pang kaugalingong pamilya ang imong makontra. Ingnon kang nganong wala pa ka nakatigom. Gaun sa mandi ay ka didto, nga dugay naman kay kang nanarbaho. Di ba sakit kaayo nga paminawon? Nalimot ba di ay mo nga kada bulan kong nagpadala sa inyo? Wala na gani ko gahuna-huna, ug naa pa ba'y mabilin para kanako ang atong tubag. Ayaw abusar, kay wala ka nakatabang sa akong paglarga. Tablaw migpadala, unya di ay ang kwartang hinaguan. Igo rang giwalda sa mga butang nga walay hinungdan. Halos dili nami matulog tinarbaho, unya ang kwartang pinasingutan. Usik-usikan ra ninyo ang atong tubag. Ayaw abusar, kay wala ka makatabang sa akong paglarga. Kami nagkamuritsing og dinaro, ang mga sakop wala na ning kamot para mo asenso. Nagpahayahay ra, mga walay puangod, mga walay kaluoy sa tawong naghago. Ang atong tubag, ayaw abusar, kay wala ra ba ka nakatabang sa akong paglarga. Naapod tay mga silingan ug higala nga ugatagan sa package, magbagulbul pa, masuko, mamalikas, kay gamay ra ang nadawat niya. Hoy, pasalamat kang gitagaan pa ka, kay amo ng tinigom, amo ng extra income ang gipalit ana ang atong tubag. Ayaw abusar, kay wala ra ba ka makatabang sa akong paglarga. Ang among pagpauli sa Pilipinas, pahuway ug dili magpaulan og kwarta, pero kung naay extra, dili sad na namo ikahikaw sa inyo ha. Dayon og dili mimugawas sa balay, ingnon dayon ming hambugiro og hambugira na. Pirting paita, may lang magkwarta na'y hisgutan ang atong tubag. Ayaw abusar, kay wala ra ba ka nakatabang sa akong paglarga. Nya og magsanina mi og arang-arang, mupur maginagmay, may nalamang. Dayon ninyong panaway, kay wala ni tono, wala ni bagay. Unsa man ay ang inyong gusto,
Oy, walay but-anay, iyahay tagkalipay. Pero kung makahangyo, wagas kaayo no? Ang atong tubag, ayaw abusar, kay wala ra ba ka nakatabang sa akong paglarga. Sa tinuod lang, dato ming mga OFW, dato ming mga domestic helper, mayaman talaga kami. Mayaman sa pagtitiis, mayaman sa puyat, mayaman sa pagod, mayaman sa tiyaga, mayaman sa pangungulila, mayaman sa pagtitipid, mayaman sa pagpapasensya, mayaman sa sakit at sama ng loob. Kana-tanan among giantos para among kinabuhi, maharuhay ug gamay ang atong tubag. Ayaw abusar, kay wala ka nakatabang sa akong paglarga. Ang pag-aabroad ay tawag ng kapalaran. May nagbabago ang buhay, may nagtatagumpay, may umaangat, may nakakapagpundar, may nabibigo, may nabaon sa utang. Ngunit ang pinakamasakit, umuuwing isa ng bangkay, at madalas ang pamilya ay wasak na wasak. Ang atong tubag, ayaw abusar, kay wala ka nakatabang sa akong paglarga.